Gibasol sa mga kabanay sa tulog ka mga namatay sa Purok 5 Patinay, Rizal, Bungkayo, Davao de Oro ang gipasagdang binundos nga yuta nga nagresulta sa paglandslide. Manasinati ang walay puas nga pagulan og natabunan ang pipila ka mga balay. Pasado alas 11 ang takna sa gabi niadtong Pebrero 19, 2026. Kahinumduman nga patay na napalga ng mga biktima nga si Rijan Remedio, 32 anyos, amahan og iyang duha ka mga anak nga si Rijan Remedio Jr., 12 anyos og Kiefer Clint Remedio, 7 anyos. Human natabunan sa yuta ang ilang balay. Samtang kini nahinanok sa pagkatulog. Sa interview sa XFM Tagum News Team, kang Apolonio Bibot Remedio, gipanghimaraot niini ang nahitabo sa iyang anak og mga apo og buot niyang adunay manubag sa responsable sa pagbuldo sa yuta nga gipasagdan og mao'y mitabon sa mga kabalayan. Kanang nagtrabaho din na wala na siguro ang ilang trabaho nga dili sa makadamis. Dapat kay gibaligyan ng area ang nagpalit padunta dapat ilang gisiguro nga wala madamis sa mga katawhan sa ubos. Mato di Tatay Remedio buntag pa lamang nagpasidaan na kini sa iyang anak apan ang kumpiyansa sa biktima miresulta sa ilang kamatayon. Sa kami, kastura gyud mi nga ginikanan nga dong gwedyo na nandiha bagay naman tay balay di ka sa barangay naman tay balay binitubag ra pud taong gahapon ang isa nga sa kapoy siguro sa iyang trabaho niingon ra pud nga amo lang pamid-an di ma. Dugang gibutiag sa apuan nga di kada 80 pa sila nagpuyo sa maong dapit og unang higayon kini nga insidente nga may kalas og kinabuhi kung di wala sila lain nakita nga pwede mabasol sa maong hitabo kung dili ang pagbulo sa yuta nga gipasagdan kapin usa ka tuig di amilabay samtang sumala ni Alan Cancio usa sa mga tag-iya sa mga balay nga natabunan dako ang iyang pasalamat nga niadtong tungura walay tawo ang iyang balay sanglit na ang iyang pamilya sa bukid gikumpirma usab nini nga tulo ka mga motor ang lakip sa natabunan samtang sa eksklusibong interview ka nga punong barangay Honorable Justado Salugao Jr. wala man tud pa sila nagkulang sa pagpahimangno sa katawan alang sa pagmakwit o dakong hagit alang kanila ang pipila ka mga dilid ayon mutuman. Kanang nagi mo dahil so kini na super kini na istorya pagani katong atong kasultis istorya pa sa ato ang tanod kagahapon okay ra mi diri Okay lang sila. tulo ya wagi dama nga ang tubag Sa inyong part cap, awag yun mo nagkulang na tay balo, tay mangno sa mga taga Purok 5. wala po siya. Aminado usab si Kapitan Salugao nga ang yuta nga nalandslide mao katong gibuldos nga gipragiyahan sa usa ka pribadong individual nga gibiyan human kini gipaundang sa barangay tungod sa walay igong permiso. Siguro posible nga usapod to nga hinungdan kay kuan kanang ang katong portion nga nibuto dili ito siya natural dito nga yuta kanang gikan pa tandog sa bako mga nadahili kanang di gid siya sulid ba. Sa pagkakaroon, gihaya na mga patinglawa sa biktima sa balay sa ilang apuan sa barangay site Rizal, Bungkayo, Davao de Oro. Dungan ang pagbangutan sa maong hitabo o gisinggit ang hustisya. Wala gipili nga oras sa pagkape, basta imong kape healthy. Pili ang kapeng healthy kini ang Santon Plus Coffee Mix. Alang sa nagayusang Pilipino para sa Pilipinas, katropang Lar Sanyol, XFM News.